Mao ni kinabuhi na mo sa bukid nani kanang mananom lang inyong pamilya harong makakaon lang og kuan maning kamot lang bahalag isang tuka ang kamot ng sinabuhi harong mabuhi o harong makakaon ta yan na rin ang konsong kinabuhi mura na tagligid diri sa kalibutan kung sa ganay pangita ninyo karon ayaw nyo ika-ulaw dapat proud mo kung sa mo pras na mo ayaw ika-ulaw yung kapobre dapat din proud mo o inyong balay yung kung sa inyong pangita ayaw nyo ika-ulaw dapat punta nyo ang proud mo sa inyong pangita kung sa inyong pangita maong ginaantaw kasirok mo rin buhaton sa mga pobre. Anda mo kung magtanong pero Tubon nilog mo. itanong may karon no ba? Tanong may karon no. Tawag mo nurok na munga may kagmagad. Maning kamot na sa kinabuhi. Free gamay, free lanta na arang Ginoo nga anda mo tabang nato. Haron sa lingkawas sa atong kapobre. Unta kita tanan magtinabangay dili na mag-iyay daw. Enjoy lang atong life. Enjoy lang kay kita diri tanan sa kalibutan temporary na to. Wala maghantod-hantod diri sa kalibutan. Unta kitang tanan magtinabangay. Uod sa karon dapat imo lang i-fight. O imo lang wala mo kinabuhi niya. Ginahan ka mo angat din lang ka manghilabot sa lain tao yung kinabuhi mong iangat maningkamot ka maron mabot ka na imong ipangandoy maron nagdililan juga manghilabot sa isig tao nimo kaya ilahion mo maora na siya dapat i-enjoy lang unsang gibuhat mo karon lawa salamat ka sa Ginoo kay dili tungod niya dili sa kabuhi dili sa kakamata ug unsay naay grasya Jumar ka noy imo lang mga salamat kasirok maora dili siya lalim na sa bukid ano mo gumay mo ni buhatan sa mga kuan dira ng mga farmer dira nga manong humay para ipakaon sa mga tawo may ayo nani di jud lalim diri mag natarong humay guys mga kasirok mo lang kamo dira magtinabangan ninyo paras namo karon no tabang mi pero magkaon mig humay maningkamot ta sa itong kagalingon or mga ta dili kayo manghilabot ta sa lang tao har musikata maningkamot ta haron og makuan ta makatabang ta sa sikat tao na to dili ta mangunay sa itong so mga kasirok mo na itong imukbang karon ikaw man itong tanom kabawan mo unsa ni day mo na kon kinason sa bukid mo ni call sir mo ni call Laki niya. Kuol niya kuol kanang kinason sa mayan. Grabe. Ready na siya guys. Limpyo na siya mga kasirok. Ato na itanong siya. Ready na siya itanong. Tuluan na magtanong dahil asawa na pagtanong man yun. Step 1. Step 1. Kuhaan mo sa tumoy, basta tagas na siya kaya harang mabuhay siya dali. Step 2. Kuhaan kag mga tulo o duha ka punuan, duha lang ka punuan kidagko mi siya. Mo na siya, ato na si kuhaan diri. Itapat siya, itunong mo siya dira. Dira. Ikaw ugma na siya mga kasirok, mutubo na siya ikaw ugma. Ikaw ugma mga kasirok, mutubo na siya, munga na siya kuhaan batong. Sayon tanawon. Sige okay. Dilalim magduko. Sakit kana magtuwad o magduko. Mag kuan Sakit kinang biyaan ka. Ay sing uyab-uyab nanon pa ka.
Si uyab, mura na uyab. Sige buyak. Kaya sabi, baby call. Iko si Kulo. Ano na yung pangunga? Kinason. Ano ba? Mana kinason sa umay? Saan mo na pagluto bay? Una na siya, niya uban, tumakon. Pertuhon. Wala ang karon dapat na kita magtinabangay dito na isda yan nagko. Dili kayo mag-iyag lockdown o iyag siraay. Dapat yan yung magtinabangay bisag kay karon panahon na mga barkada, igagaw, amigo, iyan gipang lockdown. Mao na dapat kita karon magtinabangay ta kay na pandemic. Dili kay iyag mag-lockdown, siraay. Dapat yung may iusap ng tanong kaya na pandemic, na COVID, na kung sa tuwan karoon naso. Tinabangay na tanan, dili kayo i-lockdown. Ang sakit sa Pinoy. Nanagay mo angat, berahon patabang sa ubos. Dapat ini suportaan, supaya suportaay tagtanan, ano ba? Dili kayo i-lockdown. Dapat ang sa imong gibot karon adlaw imo nang enjoy dili ka mahilabot sa imong isig ka tawo parehas ra mo tawo o kung sa mo dira ning kamot nang gagot karon angat ka di lang ka manudlan sa imong isig ka tawo hindi sa biya lali masakitan in the end of game.